Ano, imbis kay magpagwapa ko na avatar na ko. Imbis kalipay, kasubo ang gibati sa usa sa mga biktima nga miagi og non-surgical beauty enhancement gikan sa dili lisensyado nga doktor niadtong buwan sa Abril karong tuiga. Gawas niya adunay tulo pa ka mga biktima nga mipasa og reklamo ni ining quack doktor dinhi sa National Bureau of Investigation Region 7 kon NBI 7 karong adlaw Hulyo 24. Nag-procedure mi para sa ilong ni bayad mi niya. Ni ana siya primero, ma'am, kung no sleep lang, walay collagen, 5,500. Nya kung with collagen daw, 7,000. Nangutana ko niya, ang 7,000 with collagen, ma'am, unsay effect? Dok, kadok among tahod niya. Ana siya nga, nindot ma'am ang with collagen kay bisan paabtan pag 2 years, dili gyapon siya makuan mo kanang hilis, mura gyapon among ilong taas. Nakasinati ang mga biktima og hilabihang paghubag, katul ug sakit sa ilang mga naong niadtong Hunyo duha ka buwan human sa ilang beauty procedure niadtong Abril. Miingon ang mga biktima nga nigastos sila sa kapin 70,000 hangtod 24,000 pesos sa ilang mga beauty enhancements sama na lang sa nose lift with collagen, fillers, laugh line correction ug uban pa. Nya ngano, sakit kayo kadaon, napagod niya akong hubag, di jud mawala niya. Napa akong mata gabiin, katul na san mo katul niya mo hubag. Oh, nya diri, napa ni diri na hubag kay ni siya, gahi kay bragbato nya, napa niya akong lisay upat ka buok koy wala-wala. Sakit ba pod ngano? Ni bayad man niya sa sakto niya kano na-suffer mi. Nya sa trabaho di kay ko kaduti. Nya igkalit ani og sakit ani akong may ilong dapit, igkalit og sakit kay mura ka bitaw kag makanang maumod. Nadakpan ang suspect nga si Dimber Celes, 33 anyos, sa usa ka hotel sa Barangay Lahog sa Dakbayan sa Sugbo, pinaagi sa entrapment operation sa NBI pagbirnes, Hulyo 19. Mibutyag sab si Attorney Wenceslao Galendez Jr., case in charge og NBI 7 agent sa modo sa mga piki nga doktor. Assuming nga esthetician siya, wala gyapon siya authority nga mo inject ug mo treat sa whatever nga complaint sa iyahang mga patient. Esthetician does not give you right nga muak ka as a doctor. Dili po na siya allowed. Hotel is not supposed to be a place for treating a patient, etc. Hotel is different. Bawal na siya. Apan, nagatarungan sa bang suspect kalabot sa maong hitabo. Muna na, ingon ko sa iyaha na dapat po na ang i-avoid po ni mong kaon ng mga bawal ba kay para po na dili po react. Dili, station lang. Station. Nag-training ko na ako certificate, na ako mga picture na kumbaga ebidensya po na ako ng eskwela ko. Gitakdang mag-atubang og kaso si Celis sa paglapas sa illegal practice of medicine ubos sa RA 2382 ug estafa ubos sa revised penal code. Niagi na sab ang suspect og inquest proceeding ni adtong Lunes, Hulyo 22. Dugang ni Galendez nga nasayran nila nga una nang nadakpan ang suspect niadtong 2020 tungod sa syndicated estafa sa Butuan City ug aduna sab siya kaso sa Iloilo nga illegal practice of medicine pag 2023. She was raided sa Iloilo. Naani siya ay clinic didto. Naani siya mga staff nga ginabayaran. And then, unfortunately lang, katong pag-raid dito sa Iloilo, wala siya, no? Dili siya present. But eventually, But sa Iloilo ra og sa Butuan, naapod siya ay case dito nga investment scam. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.